Sangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang piyesta ni San Juan Maria Vianney, pari ug patron namong mga parish priest nga diocesano ug sa tanan nga mga pari. Sa siya kamodelo sa paghatag sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad isip pari sa kaluwasan sa mga kalag sa katauhan. Ato sang iampo dinhi ang tanan ng mga kaparian. Kami, iampo mininyo, no? Ang ato sang Reverend Deacon, si Reverend Leo Lu Archie, naghimo ron sila sa ilang retreat para sa ordination. So iampo po nato nga magmalampuso ng ilang retreat preparasyon na sa ordination sa pagkapari. Padayon sa tang magampo alang sa kasulbaran ining pandemic nga COVID-19 og padayon tang magampo og magpasalamat sa Ginoo sa mga grasya gikan sa atong mga benefactors og donors nga nagtabang sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nagipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria nga katingalahan diha sa parianong kakugi o kamatinumanon sa kaluwasan, kamaatimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan o pangama, makadani kami sa mga kaigsuunan diha sa gugma alang kang Kristo o uban kanila, makadangat kami sa himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, miingon kanako. Isulat sa usa ka libro ang tanan nga giingon ko kanimo. Nagingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Dili na maalim ang inyong mga samad, ingon man ang inyong mga bunong. Walay muamuma kaninyo ug walay tambal alang sa inyong kabahong. Ni paglaom nga maayo pa kamo. Gikalimtan na kamo sa tanan ninyong hinigugma. Wala na sila magtagad kaninyo. Giataki ko kamo sama sa akong kaaway ug pait ang silot nga inyong naaguman. Kay daghan man kamog sala ug daotan kamo kaayo. Ayaw na kamog bagulbol bahin sa inyong mga kadaot
dili na mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa ingon, tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, ug sa hilabihan ninyong pagkadautan. Nag-ingon ang Ginoo, ibalik ko ang kaliwat ni Jacob sa ilang kaugalingong nasod, ug kaloyan ko ang matagbanay nila. Ang Jerusalem tukuron pag-usab, ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini mag-awit ug mga pagdaig ug maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila ug pasidunggan usab. Ibalik ko ang kanhing gahom sa maong nasod ug ligunon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila. Ang mumando kanila ila nang kadugo usa ka pangulo nga kauban ra nila. Inigdapit ko kaniya, muduol siya dayon. Walay mangahas pagduol kanako, kundili ko siya dapiton. Sila maakong katawhan, ug ako mailang Dios. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mapakita diha sa iyang himaya, sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangul, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mapakita diha sa tibuok niyang himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot ug ang iyang umaabot nga mga binuhat pagdaig sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit ginanaw niya ang yuta aron pagpamati sa agulo sa mga bidilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga anaa sa imong sulugoon mulungtad, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Siyon, ug ang ilang pagdaig diha sa Jerusalem, diha nga ang katawhan magpundok og mga gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem miduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulun-an
nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan, dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mukaon. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, "Pamati kamo ug sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba." Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, "Nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti?" Si Jesus mitubag, "Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atua sa langit, pagaibton. Pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. Ug kun ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Naghisgot og mga sakit og hugaw ng mga butang ang atong mga pagbasa karon. Ang sa atong unang pagbasa, gahisgot og samad or nuka, kabahong pagani ang butang na di nagyod maayo. Mo'y gihisgotan sa unang pagbasa ang ilang sakit, di nagyod kuno maayo, bisag unsaon pa nilang tambal, bisag asa pa sila mo padong, bisag asa pa sila magpatambal, wa ka ni mo balik ning tungluhas Ginoo. Maayo pa kaning COVID ron, nga ang gikan sa GCQ, mo ICQ naman sad. Nya human, mahimo na sad tang murag luag na kayo, mo kalit na lang sa lockdown. Sa maayo pa katani o mga matay na gitaghurot. Uy, panubag mo diyan. Basig mo na gini ang atong katapusan. Nya unsa may gisultis Ginoo, nganong di naman yun maayo ang ilang mga sakit. Kay ang ila kunong sala, grabe kadaghan, grabe kadagko. Og imbis ilang biyaan ang ilang sala, ila na hinong gipanalipdan og ilang yun noong gihimuan og mga gitawag na to bagligon kaayong baruganan ang ilang sala. Nya wa ka ni mahitabo na to karun. Wa ka na to panalipdi ang sala. Nya gasigi tag pangandoy nga maayo ang atong sakit kaning COVID, pero gasigi gyapon tag pakasa. Unsa may dako kaing sa mga tao sa una, kana yung Dios-Dios. Kana bang duna na sila ilang kaugalingong mga Ginoo? Karon ra bang panahon na ang atong mga Ginoo una ang kwarta? Kana yun. Ikaduha ang atong mga abilidad, mga talents. Kana bang ako'y haod, mana ako'y haod, basta champion ko sa kanta, mura na ko Ginoo sa pagkanta. Og champion ko sa boxing, ako na'y Ginoo sa boxing. Ana, mga talento, og may kayo kong kaning abilidad, sa dihay mga kalihukan, ako na'y champion diha. Nya di na ko maminaw, ako na'y magbuot. Nya gipaka Ginoo pud nato karon ang tawhanon nga gahom. Kana bang mga posisyon sa katilingban, political or diri baka sa simbahan? Ang pari, maunay ginuos parokya, di na mangutana o unsay buhaton, sunod mo na ko, o balhino na kong pistab, sunod mo. Wadahin mo supak-supak. O gubon ko ng simbahan, sunod mo. Kamulay amot, akulay guba. Ano? Ang musupak na kapilya, i-dissolve. Ang organisasyon nga musupak, i-dissolve. Ano na? Nga, kanirong gawali. Ang sama niya, nagpakaginoo na? Ang tutok mamuna ko. O nagpakaginoo na ganay ko, puspusi ko, ilansang ko sa cross. Ginoo-ginoo, maganda pa din. Ilansang tika sa cross. Uy, nangonsulta sa kuninyo eh.
Ako ra dega bot ani diay, sige man tag meeting. Kamo dai uyon-uyon lang muna ko nya inyo ra di kong giulo-uluhan. Ayan, ang guba ko ani, gipaamot dai ta mo. Namugos dai konyo, gatsik dai ko yung attendance nga amot mo ani. Oy, ang nangamot ani atong mga igsuon nga wa gid intawon makadumdum ani atong parokya. Na magani ga sige gamot dinhi nga 14 tuyok-tuyok dito ni atong niaging Domingo kay ni simba gid siya dinhi. 14 gid niyang tuyok-tuyok niyang iyang balay na radyas unahan. Na siya diyan nagpuyo ba niya? Gusto siyang muanin sa atong mga donors. Siya na kay naabot siya ngadto San Roque, ngadto ni sa Konsolasyon, ngari abot na siya to Doliloan. Pag abot niya dinhi sa naram din among balay diya. Padayon ako na ra. Madarag hapak kog batong. Yung sa pagkasuoka sa daning inyong simbahan, oy, niya tanaw na ako dito nung nindot kayo. Karoon eh, di man dahil nindot. Na di naging tumudunit. Nakuminom, anong sige sa tanaw ng YouTube nga, nindot mo kayo natanaw di habisan gani ako, magwapo mo ko di usahay. Pero gini mo kong tanaw sa personal, oy, mahadlo ka. Mauna, ang ako bang punto, dili ta magpakaginoong. Ya karon, wa ka ta magpakaginoo. Ang mga leaders na to, wa ka magpakaginoo. Nga murag sila nagyud mo isakto, sila nagyud sundon. Kamo sa mga ginikanan, wa ka mo magpakaginoo dias inyong panimalay. Nga murag kamo na lang gyud sundon. Unsay inyong isulti, mao na gyud tumanon. Latuson gyud ang anak basta di mo tuman. Wa ka ka magpakaginoo ana. Kamu mga managsilingan, wa ka mo magpakaginoo, na kun kuralon ko ning akong yuta, bahalag asa mo agi, basta ako ning katungod, ako ni dinhing gahom. Why makabadlong na ko ning kuralon ko ni, asa mo agi, bahala na mo mga panuwaya mo. Labi na yung nag-away na mo. Wa ka ta magpakaginoo niya. Huwag mo na ganyan itong gibuhat, di na gidimayo ang atong sakit. Muna, diri sa atong ebanghelyo niingon gyud si Kristo, ang musod sa tao dili na mao'y makapahugaw niya kana gyung mugawas. Kana bang atong ipagawas nga mga daotang pulong, daotang hunahuna ang gitawag natong virus of sins, mao na siya'y makahugaw. Pero ang musod kanang atong gikaon, kanang mga virus, kanang COVID, nga musod, nga ayaw hikap sa ilong, ayaw hikap sa mata, ayaw hikap sa dunggan, kay musod ko, no? Oy, di na makapahugaw, eh, para ni Jesus. Dali raman kayo na niyang kwaon, God, masakita, kausa rin, ayaw na ka, ayaw na yun. Sumagod sa atong nabasa diha sa atong Bible, ang si Jesus, ang mga apostoles, ang mga propeta, kadiyot ra kay nila ayohon ang mga sakit. Pero ang digid nila, lisod kay nilang ayohon, kanaag yung sala. Tanawa si San Juan nga magbubunyag, nakaayo ba siya sa sala ni Herodes o ni Herodias? Waoy, naputol iyang liog tungod atong sala nila sa adultery. Tanawa si Kristo, nga hasta patay iya paganing pabangunon, nakaayo siya sa sakit ni Judas, ang pagkakawatan o ang pagkamabudhion? Wa, si Kristo nalansang sa krus tungod ni Judas. Nakaayo si Jesus sa sakit sa mga pari niyatong panahuna, kato mga high priest o mga Pharisees and scribes, na purtig yung taasa sa ilang garbo, nakaayo siya sa ilang sakit sa garbo. Wa, gilansang nila si Jesus sa cross tungod atong ilang sakit sa garbo. Pero si Jesus, mga sakit, paralyzed, buta, amang, ang sapatosanla, uy, kausap niya, sulti, ayaw na yun. Muna kining atong sala, di gini maayo pinaagi gahom sa Ginoo. Why gahom sa Ginoo nga makaayo sa atong sala? Ang makaayo ra gid ani atong sala ang atong pagpaubos og pagdesisyon nga mobiya ta og mosunod ta sa Ginoo. Kana ayo dayon ta diha. Kita ra gid makaayo aning atong COVID karon. Kining atong pandemic kita ra gid makaayo. Unsaon man biyaan ang sala. Muadto na ta sa Ginoo. Muduol taniya, muhapa taniya, mangayo tagpasaylo. Nya human, duol sa imong silingan, kanang imong gikusmod-kusmuran, kanang imong gidumtan, kanang utang wa nimo bayari, bayari na. Sala biana. Pamayad na mo sa inyong utang, aron di sana magyaw-yaw ang inyong giutangan. Ingka padirwa sa taong ko'y kwarta, padirwa yung sabay akong ibayad. Ay sus, partially lang usa.
Ug na kay utang nga 10,000 tagaig 10 pesos kada buwan. At least dibayad ka. Nya unsam na bugal-bugal dili oy. Naningkamot kang makabayad. Hangtod kang mamatay, hurot gyud na nimong bayad. 10,000 divided by 10, pila man ka tuig nimong bayad? Nga tubag. 10,000 divided by 10, pila man? Pila ka tuig? Wasan mo kay baon eh. 1,000 ka tuig. Nga ina siya kun buhi pakuan ng 1,000 hutang ko ginagbayad. Nga ayaw na gyud pagdugang, ayaw padugang, kita sagod, hindi ko magbayad, parinyo man dayon. Ayaw maputos ka sa utang ana. Ang imo bayad lang gyud, ayaw na gyud parinyo. Ikaw niya pinarguan ako'y gikaon, pangayo na, pangayo. Kay ang sogos Ginoo, pangayo, o kamo makadawat. Wala, pangayo. Kanibitang gawali, kasigi raman yung pangayo. Naamo sa'yo muhatag, eh, hadlok sa gabaan. Pangayo, pangayo. Kisang may akong pangayuan pa dir, ang nagwali. Joke. Pangari sa niya, murong sabaan tagin mo. Oo, unahan eh, kaning kasulti. Unahan yung pangayo. Aron ako, saan mong ipangtudlo, nga ni aning mga nanimba, at tuas ikuan, at tuas kuan, at tuas kuan. Ingnahang, akong di siya muhatag, maimpirno siya. Ano? Ako pabutang ang suwat, pirmahan pa na ako. No, sige, anak, magpangayuay na ta, maghinatagay na ta, human anak, huwag tangtanan na tong utang, papas. Nya, napay makasa, ang nangutang di na mamakak. Kaya naman siya utang, ang giutangan, smiling na sad, kay nabayra naman. Nya, nasulbaran na mga sala. Kanang kabit-kabit, oy, kamo mga asawa, inyong bana nangabit, sulbara na, kuyugi ang inyong bana, kay sugo nas Ginoo mga asawa, sunod gyud mo sa inyong bana, sa tanang panahon. Muna, inigantos kabit, sunod. Pero di ka mga saba, musunod ra ka, niya magbantay ra ka nila dito, maghuwat ra ka dito sa ubos, ana, mahuman sila dito, igole, agunit sa kasbukton sa imong bana, sunod gyud ko nimo dong, ana. Atanawa, di ba madugay ana, hastang kabit, musunod na mugunit siya spikas, ikaw diya sa kaspikas. Niya, mingon ka, unsa man diya, ligon ra, sa oh, ligon ay gahi kayo, ang iyang bukog, o ana. Unya, magkasinabot na mo, mag-away pa mo. Di na, kinsa may maimpirno, ang imong bana o katong kabit, ikaw di ka maimpirno, nga naman, nahigugma mo kasi imong bana o sa iyang kabit. Pero wa ka magingong kabit mo, ang imo, nagbuhat rakos akong buhat isip asawa. Ang buhat sa asawa, ang paghigugmas bana, dili ang pagpangaway sa bana. Nya, sakto dili. Kana, mamiya na ta sa tong sala. Unsa man say sala, aspare. Pangutan ang sakristan. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, uban sa pangaliya ni San Juan Maria Vianney, ang bantugang magluluwas sa mga kalag sa katawhan, mudangot kita karon sa atong mga panginahanglan ngadto sa atong manggihatagon nga Dios ug moingon kita, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagbarug sa pagtuo ug dili na kini mo hulga sa linla sa daotan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang tanang mga nasod mudawat sa mga gitudlo sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabato na ug hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy.
Mangamuyo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadawat sa kabanhawan ni Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. O Dios, sa gugma among isalig ang tanan kanimo, kay ikaw man ang tag-iya kanamo og sa tanang butang. Dawatang among pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Diyosnon nga gahom sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarang santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney. Sa ingon nga imo kaming giligon, pinaagis panigingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan, pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab.
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuon. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma o ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na nga among gihandom karon o katungwa na nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, ania nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Palungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, ingon na nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Kordero sa Dios, nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibukang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat niining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Juan Maria Vianney. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Biyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyan po kami. San Rafael Arcangel. Iyan po kami. San Roque. Iyan po kami. San Lorenzo Ruiz. Iyan po kami. San Pedro Calungsod. Iyan po kami. San Vicente Ferrer. Iyan po kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon nining misa mao ang Diyos nun nga gahom. Niya mulihok raning maong gahom kung sama ni San Juan Maria Vianney magsigigitag likay sa sala o mubiya sa sala. Maoriginay atong buhaton. The rest, buhaton na nas Ginoo.
So ang atong mga trabaho dinhi padayon nga naglambo, nagprogress, iampo nato nga malikay sa mga kadautan ang mga nagtrabaho niya maigo unta sa sakto nilang mga abilidad ang pagtrabaho nining atong mga proyekto dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.